Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan di ano. Dana di ato di padayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. I Only Live to Love You, Part 6. Pasensya kayo nga once sabi ko tani mag-upload mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hindi ta maglangan ato nang sugdan ning atong sugilanon, Part 6. I Only Live to Love You. Ug salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Unsa may imong hilakan? Wa. Pasok ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw. Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako ni mo ulipon? Kung unsay ako isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud, kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Cabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. DJ I Lash only live Remix. to love you. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Ayaw kalimot, may mga tao kang gisaaran nga tong balikon karon. Mas importante ning biyahe lablab. Suman gyud hinungdan kuya. May nahitabo ba dito sa Cebu? Why don't you shoot straight para namo maklaro? Bito. Mamay ko. Oh, Uy! Guys, I'm serious. oh? Mm. Are you sure that, kuya? Aw, kun mauna. Yes, lablab. Yes! Kun mauna. Musayaw ta sa kalipay. Nakita naman noon. Si Auntie ba? Musayaw ta sa kalipay. Si Auntie Merced, kay iyabiya ng manok spulin. O sa inyo ikasulti sa nakabot na kong desisyon? Imog yung desisyon o kampulin? Siya ang nadali? No, miabot lang gid sa kong hunahuna nga panahon na sabtingali aron hatagan ako atensyon ang hangyo ni mama. Nga upahimutan nako. Ano makakita siya apo? Pangutana sa ug usab ang imong kaugalingon. Kung ready na bagyo kang tinuoray, kuya. Kay para nako, napay daghan kayo nga angay mong tugaron. Si Pulin na bagyod. Siya na lang ga. Think it over and over again. Kadili ko gusto nga magbasol ka. Marag sayo pa manggod kaayo aron mo decide ka. Aron magpahigot na. Sa imong pagkunaw na, kinahanglan sad nga imong i-consider ang imong status karon. What I mean is, ang imong gibuhat karong panahon na. Sa klarong pagkasulti, ang imong passion. I know, nagyatagan sa nimo og dili ang imong pagka-charity vlogger, Kuya Del. Ang imong mission nga pagtabang atong mga uyamot nga angayan gyud utang hatagan og patagad. Dili lang nimo, kun dili sa tanan gyud. Kun doon nalay concern sa atong isikaingon nga waypad nga wa gyud matagad sa mga tawo nga dunagay mahimo aron unta sila matabangan. Mana ka? Ako na sad. Human ako gaw. Gusto si Shane gaw. Gusto Ana, yun. tingog sad gaw. So, ay ko na una og pangutanang imong kaugalingon gaw. Kung andam ba nimong i-give up ang imong mission. Kung sa dili na mahibawaan mo, di man spulin nga kinahanglan nga imo ng biyaan. Correct? Di mo ko na ito matag-an ang huna-huna sa tao gaw, di ba? Parehas ko di ron nga. Imo ming gipakalitan. Hope nga dili ka ma-offense sa among pagpagawa sa among huna-huna karon, kuya. Ayaw ka bala ka. Laibaw man ko nga sugo na sa inyong pagmahal nako o pagka-concern sa akong kaayohan. That's right. Thank you. Ako na timbang-tibangon.
na ni unod no ang kamuti, ada. Kay naibaw ko, ipanggutom na rin sila si Papa o si Mama. Hasta nga ako mga manghod kay taas na kayong adlaw. Sige, paspas o kaut. Kay para lungag dayon. Kay ako sa imong maniho o panguto sa mga udlot para malapwaan sad dungan sa atong pagtak-ang anang kamuti. Ikaw sa diha, gigutom na sad na pa. Gigutom na gid ka kay nay aksyon na kag pangluspad. Sa pagkatinuod lang, ganiharam hapdos bitaw ang akong tiyan. Sa ako palang pagmata ka ganiha. Gabi igigutom naman ko kay pila to kabukamuti ang amo na lungag. Inahutan ni. May nalang gani kami sugot na isnanay nimo nga mangawot ni sa inyong tanom. Ay napagsigi og istorya aron makalungag ka dayon para makakaon na dayon mong tanan. Anak, kanusa pa ka mausap ang atong kapalaran? Kung matumanaon niya ang akong pangandoy nga makahuman dyan ko sa pag-eskwela, Papa. Hatagil lang dyan ko ugig gayon. Ali, unsa makay akong buhaton aron matagan o katumanan ng imong ambisyon? Di ba? Pero may mang ipahinumdum sa atong pastor ka ng manimbata, Papa. Nga naay Ginoo sa langit, nga buutan ug andam nga maminaw sa atong mga pag-ampo. Ug sa dili lang nato mahibawan, ihatang dunggon o tabangan. Dili ta mapagawa sa atong paglaom, Papa. Kay mituo ko nga matuman ra gyud ang akong mga damgo. Hinaot pa uta, anak. Hey, nakugang o, nasuko ka nga akong gihagan. Masuko yun? For what reason? Ambot ni mo, tubakang kaugalingon nimong pangutana. Please don't get me wrong. Nakalitan lang gid ko. Mao nga hingon ato nga akong reaction, babe. Sorry. May problema ka? Ha? Dili ka makalimot na ako, Dan. Pila ka adlaw ta na kang napanid-an. Wa ka sa mood. Focus sa layo ang tinanawan o tulala. Mahimo pa ka kung mahibawan ko niya, no? Or kahasol ba ng imong gibati tungod sa akong demand nga? No. Ako lang gyud na kung unsa ang gyud para mamahimong memorable gyud og dili gid makalimtan sa tanan nga manambong ang adlaw sa tong kasal. Really? Yes, my dear. I love you. I love you. I love you. I love you. Pero, Yes? Ngano na may pero? tinuod na ka, no? Huh? Last time, maayo pa kayo natong sabot. Nga mulargan na. Mularga dayon tag sayo para makapauli na dayon sa Cebu. Pero kung unsa man ang imong ka-eager nga makabiya dayon dinhi, ingon sad anak kadali ang pagkausap sa imong una-una. Nga dili lang una na buhaton. Without telling me sa rason, wag gani ka mangayog sorry. Maong karon, pwede ba nga magpakatotoo ka? Dili sayon kung mapitan ang akong kahinamdan. So guys, this is my final decision. Magminyo na gyud ka? I hope mi come up ko sa husto nga hukom lab. So, in love na gyud ay ka, kuya. Yes. Then good luck. Nahibaw na si Glenn? Wa pa yun. Mga tutos bukid og maog sayo tamugikan, ha? Sayo mo igan. Magikan tag sayo paingon sa syudad para nga makalukat na yung tag-ticket sa eroplano para sa Cebu. To sige, lusot man. Madayon ko sa pagkabisman din eh. And me as the maid of honor? Siya na magbuot, ana, uy. Parehas mo si Glenn nga kinahanglan gyud nga kabahin mo sa entourage. Si Pauline ang pabut ako, ya. Ang iyang gusto ang tumana. Oy, kanindot sa kong gibati. Kagaan sa kong lawas nga bibangon karon. O kalipay na ko nga. Ngano nalipay man ko sa... Huwag ko magkasapot. Pagklaro diha, ha? Murag lisod na bakang bantayan kung ikaw mo ay mabuang Hoy, ikaw pa. Nganong imo mo kong buangon. Dili pwede nalipay lang yun ko. Kay milaom ko nga usa ni mga adlawa. Matuman ra ang dugan na akong gilaoman. Nindot man ko kayong akong damgo kagabi, ada. Pagkanindot, jud kaayo. Mao di ay. Nalipay ka kay nalingaw kas imong damgo. Pero unsa man sa imong nga damgohan di ay? Kuan, nagsakay ko na ko og nindot. Kaayo nga pagka-decorate nga auto. Auto? Gidikoretan? Hala? Uy, naunsa ka, uy. Ngano mahila ka man? Purlon! Unsa? Si Bako. Mga upat na kamuti, uy, Aliyah. Uy, naunsa ka, uy. May buong malantan mo. Ngano mahilak man ka diha. Nganong di man, nga nahadlok ako si mundam ko.
Unsa man tayo imong kahadlukan adto Ang imong giingon nga auto nga dunay decoration. Kaya na di ay. Di ba ang auto nga naay decoration kanang dekoritan? Sakyanan man na sa patay, porlon man. Yapag. Maura bag yun. Sapa diha, uy. Ang sakyanan di ay sa kaslon, di ba? Dekoritan man sad na, ug daghang mga buwak na nindot. O bitaw. Nya, anong pataka makagsulti diha? Tungod kay sukwahi man ang nahitabo sa imong damgobi. Sukwahi sa tinuod, Aliyah. Bali man kuno na. Kung sa imong damgo, gikasal ka. Gikasal gyud. Ha? Di kinsa? Kinsa man kuno imong bana? Ay, amot ato, uy. Uwa man mapakita sa kundam gugod. Ha? Mauna diha. May untang dili lang matinuod, Aliyah. May lagkaston lang unta ka og dili ka ilubong. Kay ngano nag-inusarara makagsakay sa imong giingon nga auto nga dunay decoration. Uy, ikaw ba? Ikaw ba mo na siya tiguang dautan da? Ay, kung hadlo ka ha, kaya di ko mutuan na. Uy, Ay, may kipaabot kang bisita, madam? aw, wa man. Nanungtok na. Hello everyone! Oh, anak! Anak! Hello, Ma. Shin! Ma. Maayo kay ni agid ay mong duha. Oh, si Glenn? Si Pauline? May diretso ra sa ila kay manawag sa mga parents para papauli ang diri sa Pilipinas. Uy, ngano man? Wa ba dahil siya mo kontak ni mo, Ma? Para ibalita nga siya og si Kuya are getting married na? Oh, Huwag siya mo kontak ni mo, ma. Aron balitaan ka nga mao na inahitabo. Nakugang magug ka. wa, gyud. Believe me. So gusto ka nga sorpresahon sa maabot ni mga umagad, ma. DJ Lax Remix. Ma, Oh, Lord. Pinangga gid kaayo ko nimo kay imo magyugihatag ang akong gipangayo. ma. Ipangayo nga unsa man, Ma. Nga magkasidabot lang yun unta pagbalik si Kuya nimo og si Pauline. Wag yung taon ko'y hunog sa pagpangaliya. Nga unta, iya naglamdagan ang una-una ni Kuya nimo. Og iyang pasayloon si Pauline. And here comes this good news nga magpakasal na mo si Pauline, Del. Oh yes. Because I realize that I can't live without her, ma. Oh. I love Pauline so much. Oh, thank you, son. Thank you. Inangga gaday ko nimo unsa no? Pilangga ka na mo luha ni Shin, ma. So karon pa lang kani mangandam na ko. Para sa usa ka bunggag yun nga kasal. Excuse me. Excuse me, ha? Basig dili na busy si Pauline. Manawag na ako para ako sinsultihan nga. May awas gyud ang kalipay sud sa akong dughan. Hello, yes, Ma'am Shi. Oh, anak! I never thought this would happen. Inyo kong ipakuganganda. Nakontak na ba nimo sila si daddy nimo? Oh my God! Excited na kayo kung maatubang nila para pangayoon ang ilang permiso para sa giplano ninyo ni Del nga pagpagkasal. No need, Mami. Nga mag-atubang pa mo. Ganiha sa among panagsulti. Wa sila daghang reklamo. Dahil ako silang giingnan nga magminyo na si Del. Ila na din kong giingnan nga, total. Parehas naman ni si Del nga nana sa hustong edad. Buhato na lang kuno namo unsa may mag-come up na plano namo. Kay wa ragad kuno'y problema.
open ang ilang mga kasing-kasing para ni Del. Oh, ang buot ni mong ipasabot nga. I'm sorry. Dili sila makauli tungod sa usa ka importanteng commitment, Ma'am Shi. Nagkinahanglan yun sa ilang atensyon. But anyway, misalig raman yun kuno sila ni Del. Maong gihatagan na dayon ko nila sa go signal sa among mga plans. Bisan kun dili sila makatambong, Ma'am Shi. Total, kung asa unya kuno ang among plano ni Del nga mag-honeymoon, pwede na kuno nilang atuon. Ha? Matiaan na. Magpakasal mo nga, wa ang iyang mga parents? Oh, Okay ra na si Pauline? Nga sa espesyal niyang adlaw? May bisag usa na lang sa iyang mga ginikanan ang matambong? Huh? Basig dili ka welcome sa ilang pamilya, kuya. Oh, I don't think so nga maunay katarungan. Praktikal lang sa ginagunahuna si Pauline. Well, sa bagay. Pero ako'y nahimutang sa iyang dapit. Ikaw palabot ano eh. Nak, dili na lang mo react. Ang importante, nga madayon ra gyud ang pagpakasal ni Kuya nimo ug ni Pauline. Hi. Lagi nasara man. Hain manguban. Si mama ug si kuya, tuan ni Pauline. Ila tingali sa butan ang sunod nga laka nga angay buhaton. Naibaw naman tingali ka kung unsa kadagan sa at timanon kung naikaslunon. Hay. Uy, Huwag yung ko makasabot. Di man unta ako ang kaslunon, pero ako may gikulbaan. ha? Ay, Nganong pareha man tagibati? tungod tingali kay parehas tang nagmahal sa misyon sa charity vlogger. Nga akong igagaw, ug ikaw, kay imo sad siyang igsuon nga nagmugna sa tong team. Well, basin. Di lagi unta, mabungkag ang pundok nga solid na gayo. Tungod kay naagyod ang respeto o pagmahal sa usag kusa. Enjoy agad ko sa atong gibuhat. Kada kaning makita na nako ang mga dagway sa mga tao nga atong tunulan, maghatag tag mga ayuda, puno gid sa kalipay. Diin ang ubanan gid sa luha ang ilang pagpasalamat. Ako nga makasaksi pa. Gusto sa kumuhilak ko eh. Kay grabe. Nga, natandog sa nagkanaing isinang involved nga taong emosyonal. Di ba, Gaw Glenn? Mauna, Maubansa na ang imong gibati? abi ni mo, Gaw, kasagaran sa mga tao nga nagilaid sa tumang kalisod, karang emosyonal gina sila. Pagkadali yung makapato sa luha, kung sa mga kasakit nga ilang natilawan, o makita ang tinuod. Ha? Ang buot na kong ipasabot, kung doon na nahi, mupakita nila og tinuod nga pagmahal, pagpangga. Dili ko gusto nga ang nasugdan ni Kuya Del. Matagan og katapusan sa way igong hinungdan. Daghang tao sa nagkalain-laing suok sa kalibutan ang nagsunod siyang binuhatan through his vlog. Daghan ang mipahungaw sa ilang mga pagdaig. Kay para nila, talaykon kayo ang gibuhat sa kumagkuang. Mo nga ako gumisaad sa akong kaugalingon. Nga bisag unsa pa'y mahitabo, ako gyud na siyang suportahan. Duhata ang napita duhata ang napita yun. Kadiyot. Kuya? Kunta ka si Glenn. Igla nga magpakuha ka aron may apason. Di man si Glenn sa akong tapad. Amo ba? Then, ari mo diri. Karon na yun. Asa? Diretso sa suod, na nagsinyas. Oh. Diretso sa suod. Wow! Ninduta ining baya, oy! Wow na wow! Maun ni Pauline? Si Pauline. Si Pauline na yung paingon nga ni. Hello, guys! Welcome to my home! Dali! Sunod mo na ako. Nara sila si Ma'am Shildel sa sala. Okay. The food is ready. Mga una lang tingalita sa dili pa tamang lakaw.
Asa di ay tama? Isuroy ko nutan ni Pulin sa ilang farm sa norte, pagkahuman. What I mean is, usa pa ta mahapit sa iyang butik para unya nga masukdan og maatimandayon ng ato mga sulubon sa adlaw sa kasal nila ni kuya nimo. Ay, dili na gid ay kapunganaan kamatuoran. Nga nahalin na gid ay nga akong magkawang sa babae nga imong nagustuhan. Dali na mo. Para makalakaw na dayon tayo ni kahuman. Ada? Ada, tanawa ko. Uy, pagkagwapa gyud sa ko anak. Uy, Tinuod gid na. mao dili kalikayan nga daghan ang muduol ako aron magpadungog sa ilang tumo nga pangasawon ang imong gagaw. Papa, Ada, angayan ko. Kaayog yun, Aliyah. Mura kag Diyosa sa kabukiran anang buwak nga imong gidayan-dayan anang imong buhok. Murag nakatabang na sa pagpalutaw sa imong kagwapag yun, o kaputi. May kang pagkaliwat si Aliyah nimo, oy, tiyo. Bisag may bahin sa si mama niya, pero mas liwat gid siya nimo. Labi na ang pamanit na puti. Gwapo sa tingali ang imong amahan o gwapa sa dang imong inahan, no, nga Bisaya, tiyo, no? May dugong katsila ang akong amahan, Ada. Ay, maudi ay nga may pagkatisay si Aliyah. Kaswerte ni mo, Aliyah, oy, kay puti ka og panit. While ako, paitag yun, di na makita alas 4. Ada, kung magkasaway kasi mo kaugalingon, no? Grabe na gid kaayo. Ayaw, Ada. Ingon ba si Pastor Hang at dawaton sa way kaping kabubuton ang dagway nga gihatag nato sa Ginoo. Ug gusto pa, kagwapa nimo, Ada. Ang tinuod nga itom ka og panit, pero wa pa na makaguba sa kanindot sa imong dagway kay hamis ka man. Di ba, Papa? Tinuol ang gisulti ni Aliyah, Ada. Mao dili kaangay nga madismaya. O, di ba, duha man gani ang nag-ilog untal pagpangasawa nimo? Wa ko'y gusto nila. Maong gibalibaran sa ni tatay og nanay. Kay ako man silang giingnan nga magpakamatay ko kung ila kong pugson. Sa? Mao na. Parihas ni Aliyah, dili ko gusto nga makasunod sa kinabuhi sa among mga kaliwat nga mga babae nga mga bata pagani nahimo ng mga asawa. Parihas ni Aliyah, gusto sad ko nga makahuman og eskwela aron makatabang sa tilang tatay ug nanay ug sa uban natong mga kaliwat ug sa tanang mga lumad. Nindot yung kayong hunang-hunaon nga daghan ang muingon nga sa kalumad na himong nagmadaugon sa pagpanikamot nga makakabot og taas nga edukasyon. Di ba? Dako ng garbo para ninyo, Papa? Ay, hala, ay! Kagusog mo dalagan sa mga adlaw. Mura ba kung nagadam ko? Mura di ko, dili makatuo nga pila na lamang kaadlaw. Ang batang akong giyayahan nga si Dumdel, at doon na day unya kini nga magtingog sa laing nga Pinoy-anan, kaya na naman sa hustong edad, o gaslan na! Ay, patilan! Magminyo na yun si Dumdel! Ay! Uy, hala! Sa parang nagahila! Oy, Day! Kano ko di alin eh? Ano mo? Shut up! Hoy! Sala may mong gihilakan. Ambot. Wasan ko makasabot. Pero tingali, nawili lang ko sa ako mag-uwang. Ay! Magpangita na unya ko siya pagpangka. DJ Kaya Lax ito naman unya Remix. nga tingog kang pulin. Wala ko'y kasumbungan kuno na ko'y mga problema. Wala ko'y kaparahigan. Oh, ganyan. Oh. Ano naman ko paghila? Naraman gahapon ko, lablab. Kuya, Yung Dan. Lablab. Come here. Promise. Dili ko mawa. Oh, magminyo ko. Pero, I swear, dili mausab ang kanindot sa atong relasyon tungod lang kay nanagoy Pulin. Ako paghapon si Kuya dihil nimo. Lablab.
Sige, sige. Dito. Ipagawas ang kaot sa imong gibati ka. Kabugat sa imong dugan. Pero sa ari ko, nga kutob lang na karon, okay? Promise. Makita na ko nga happy ka sa adlaw sa akong kasal. Kuya. Hello? Pauline here on the line. May I know who's calling, please? Oh. Harry? Oh my God! Where are you? Oh, yes. I'll be there in a few minutes. Anak? Oh, Anak, okay ka lang? Ingon lang yun na, anak. Ang usa ka tawo nga kaslunon, pila ka adlaw na lang. Dili gyud mahimutang sa sobrang kahinam. Ang buot na kong ipasabot, kung mahimo pa lang laging birahon ang mga adlaw, ato na nang buhaton, aron moabot na dayon ang target date, diin magluhod na mong duha at tubangan sa altar sa simbahan. Tuo di ay, wa ba mangimbitar si Pauline ni mo aron makig-uban kaniya dito sa ilang bahay karon? mihangyo siya nga mag-inusara lang una, kay gusto ko nun niya nga masulo ang panahon sa pagkisulti sa iyang parents through video call. Oh, mao ba? San, pagkaswerte gud nimo nga maogi makaangkon ni Pauline. Kung mahimutang na mo, sikat ka. Somebody ka na unya. Kaya kung nasiguro nga, ipahimutang din mo sa mga ginikanan ni Pauline. Imagine, only girl baya ng imong pangasawunon. O kamanghuran pa sa tulo ka managsuon. Nga pulusan nga mga maayong pagkabutang. Pwede na unya kayo kang mupahuwaya ng imong gibuhat karon. Nga sa pagkatinuod lang, supak yun kaayo sa akong kabubuton. Unsa ma? Likay na sa paghago sa imong kaugalingon para sa mga tao nga way kapuslanan, oy. Unsa? Kano bang imo mang yung usikan o panahon ng mga tao? Nga wa kay makuha. Ikaw pa man hinuoy mo gasto. Oh, ma. Excuse me, ma. Naaman diha ang kalipay ni Kuya, ma. Ha! Binuang! Malipay kang makigsagol sa mga taong imat. Imat kay mga dagway. O ba kay siguro kung usap ay mga sakit ni Ana? Dili ka ba mahadlok, matakdan? Ma, naaw ba ni Kuya ang Ginoo? Sa kanunay nag-auban niya. Maong layo na cute guys tinuod nga may tabo ng imong giingon. Naibaw ko nga sa panangikayon iyag yung panalipitan si Kuya. O niyag dili, Oroy? Di na nato hadloko ng atong kagalingon, ma. Ato lang kong ipatigbabaw ang atong pagsalig anang naa sa langit. Ay, kaluoy sa Ginoo. Sa dagang kalisod nga among naagian, sa among pagbiyahe adlawng tanan, amo ra gining nalabangan sa dakong kasayon. Mula hinungdan nga misamot og kalig-o ng akong pagtuo, ma, nga naagi na mo ang Ginoo. Pero kung naa na si Pauline, anak, nahibaw ko nga gikinahanglan na gyud ang kausaban. Mao nga kalimti na gyud ng imong misyon. Sorry, ma. Hain man yung babayana. Unsa, anak? Ma, dito ko sa ilang pulin. Kay plano unta na ako nga makig-uban niya ining bispira sa among kasal. Pero wa man siya dito. Ha? Ingon sa mga tao, mga pinalihog tingali to niya, o tingalig mga kaliwat baka to, sayo ko na ito nga milakaw. O nagpasidaan lang nila sa angay nga andamon para ugma. Pero until now, wa pa mabalik. Oh. Basig siya na. Ubaga. Oh, hello, babe? Babe, gisultihan ko sa nahibilin diri sa bahay nga mi Arika. Oh, imo pa kong gipakuyawan. Kay ghost nga wa ka. Di pagig ka makontak. Yeah. Sorry kay naka-off ang akong phone. Doon naman ko importante nga giatiman. But now, I'm back, so there's nothing to worry about. Mabasol ba ko nimo? O gikuyawan ko? Of course not.
nga, tinuod kit kang nagmahal na ako. I don't wanna lose you, baby. Giing na nabete ka nga. Dili ko mabuhi kung wa ka. I love you. I love you more and more each day. Pwede ko mubalik diha? No, ayun na lang. I-save na lang nag-imong time for tomorrow's event, okay? Kaya ako sad, mupahuay naman po ko sa'yo. Para abdi mata. Okay? Okay, boss. Tulog ko sa'yo, ha? Yes, I love you. Stay safe. Yes, I will. For you, my darling. Bye. Glenn, tagay tagamay. Paduka ba? Oh? Ikaw mahigda ako dito ron, di ko makatug. Oo niya, katong usa. Saman, di lang na to papilon. Ay na lang to giamong, kay di to makamatag sa'yo. Na, magsamparay pag yun niya itong upaso sa simbahan. Mga kita na lang. Ay! Nay maayong ika-jam, ay. Wa pag kinamagduka, kana mo itong himuong pulutan. Ha? Hala, nang libak mo na ako Nagkasabot man mi, Chay, nga amo kang nagalo nag-inom mo dun. Para may magduka ba? Ay, mao ba? Oy, ganahan kay ko, ana. Na, ganina, radyo ko nangandoy ay. Aw, gidla o bino ba? Nga, dapat ba asad karon kay likod-likod manon sa kasal ni Dongdil, di ba? Aw, i-enjoy na to, di higayuna, di ba? Okay kayo. Sige, wata ko ninyo din, ha? Dito mo pagwata ko sa may terrace kay andamo na nako ang atong ilimnon. Ay. Uy. Hala, Wa di ko pa di ay trabiha. mo mamahuway. Ikaw, sad, nga nung nagmata pa man sa ka? Tungod tingali ni kay naghinam-hinam ko. Naghinam-hinam ko sa umaabot na kasal ni Del. Aw, apil na mo. Dili, apil na mo. Pag-enjoy. Aron nga ka nang dili ka magduka. Gio, join us. Unsa may apilan? Painit yung kamay sa among dunggan, ma. Oo. Aw ka na. Nindot na. Oh, sige doon. Oh my God. Pagkatulgan ako, aron dili ko magluya ugma. Si Pauline, Lord, uban ni siya sa iyang pagpahuway karon ha. Ihatag niya ang kalipay sa lawas, iligpatan niya ugma. Aron puno sa kahapsay ang among mga huna-huna nga moatubang unya nimo alang sa among palakiusa. Salamat kay Lord sa imong pagkiyan ako aron sa pagkabot sa hustong hukom. Salamat sa iyong paghatag nako sa hustong ikauban ako sa tibok nako kinabuhi. Ako isaan nga magtinabangay kami sa paglambo sa misyon nga ako nang nasugdan. Ako kyung ibobo ang tanan akong pagpati sa among kibuhat karon, Lord. Aron ka magpabililigon lang akong panumpa. Nga dili ginako pasagdan ang mga binuhat. Nga tinuuray yun nga nagkinahalan og panapang. Jangalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Tagay. Nagtagsa na tagbaso, ha? Dongan tagirok. Dongan gyud. Dongan ta. Ato yung kisay unang mahubugan niron. Katandas. Chay, Dam. storya, Chay. Nato na! Ako na sila bunutan! Ay, ayaw na lang reklamo. Aron sad sila ba makadungog kung unsa kagyud kabuang ba? Buang yan! Shalan! Correction. Kung unsa ka nga makalingaw, ikainom. By the way, you know guys, stress reliever ni nako si Chay Chay. Yati rama? Since when? Nga, wa pa manggi ko malimot nga dili gid mo makaduol? Ay, kanya ato rin, Daisyen. Ay, sa pagpanlabay sa mga adlaw, we became best friends. Oh? So, angay gidi ay. Angay gitang mag-celebrate karon. Kay nagkasinabot na mo. Ay, galuoy, sige no. Nagkasinabot ka dugayan. Kung mao na, aron dili laay, mintas ta magtagay. Sige, atong paminaw ng imong storytelling, manding Chay Chay. Batias na ng manding chay-chay lang ga. Oy!
sa modern times, so pwede ka na ipaklase gamay. Aha! Your Iklas. wish is my... Come on! Oh, your wish is granted! Cutie Chay Chay! Ay, ayun! Ay, gusto ko yan. Kaya ba-feel na ko nga murag 10 years younger ko karon. Cutie chay-chay. Ay, permanentihan na ninyo, ha? Sige na, istorya na, Chay-Chay. Na, balik yun dito sa istorya. Kapuhin ko na istorya, madam. Ay! Ano na? Niara ko na hunahunaan. Ano? Katriling! Unsay title! Ang bata o ang tigulang feeling marunong. Na, ingon anine ang istorya. Ang bata ato lang manganlan og Chinchen ug ang tiguang si Bistra nga tag-iya og tindahan sa ilahag dapet. Hapon kadto, nakita ni Bistra nga nagkargarag og lakaw paingon sa tindahan ang bata nga si Chinchen. Pag abot yun medyo gikutasan in taon og biingon ay, Nabistra, papalita ko og bitsin og patyon. Singka na yun si Bistra. O chay bitsin og patyon. O chay patyon. Matutubag na yun si Ina Chinchen nga. Anabang singgarilyo. Matubang hagdayon si Bistra. Saba ka na, pataka lang ka. Ina nga bitsin og champion. Bogo ka dako, taka lang kag purnaon. Tawa dam. Ma, usa man taon ka, Makatawa man tuod ka, pero bunog sa sagagli ni mo. Bakak lang gud diha, ayaw paghapak. Ay, nalingaw mangguguday. Oy, hala, ana, miuwang man lagi kalit ang mga iro. Hala! Usa naman di ayrong orasa. Hala! Alas 12, alas 2 ng gabi! Manulod na kita, kay may nakita ko nga dili maayo. Sunod ka mo. Isa to misinggit? Kami si mama, kuya. Ano? Ano siya problema? Di na ko kalitok dong, di na ko kastorya dong. Sulti, ano? Ako lang silang giinandon nga. Manulod na may kay na ako'y nakita. Hala, nagkabuo magpanagan. O nagpaninggit ni Apil pa ko. Agoy damoy! Nanghapak ka naman sa... Okay na, no, kuwang. Yabang kang dako. Imong gipasaka nga akong dugo. Pwerte pa na akong katawa. Unya mo ra sa blayong ko gihadlok. Ay, sorry, madam. Oy, actually magukugduka ba nga ka nang nakadimdim og usa ka shot. Back to zero na ta. Back to zero? Di na ta friend. Mark your word! Mark my words. Okay, fine. Good night, everyone. Ang demonyang dako. Sungayan. Tangaan. Ha! Ay, nigara ni maayo ning salbahis nga dako. Ambisyosa gid bisag usaod. Kawatan og atensyon. Midako na maayo ang uwi ni Niada. Nga akong gipakitaan og kayo. Natuog gid ning mananap nga dako. Mga mitawat na gid ko niya. Padayon sa imong arte karon day. Tingba ang imong kahilas. Kay usay ni mga adlaw. Sentensyahan ta gyud ka. Ma, dili ko gusto nga maguba ang akong mood ug maha. Del. Ayaw na lang gud saki ang kasiaw ni Yaya Chay, ma. Ha, kadagi inyong ipaglaban niya, Perme. Ang usa sa hinungdan ko nga nung nawad-an nagtahod nako kanang animal nga dako. Ha! Ako ang inyong inhad. Ihatag ninyo diri nako ang inyong atensyon. Mama, kining magbuntag na balatag ergo bahin ni Yaya Chay? Tulog na ta, ante! Ay, abi niya ko anak ko na. Sige na, Brad. Good night. Shin, tawag ka si Yaya kay mga jita. Del. Dili ta mamahuay kung dili mag-uli ang inyong maayong kabubuton. Kinahanglan gyud nga sa dili pa ta makatog atong limpyuhan daan ang atong kalag. Atong hingin lang ang mga pagdumot o kaligot-got sa atong iskaingon. Kaya di pinato may bawaan ma, nga maabot lang galit ang kamatayon. May na nga sa atong pagkatog o dili ta makamata, kay gidagit tatas kamatayon, limpyo ang atong kalag nga moatubang sa naglalang nato. Aron nga hawan ang agiana unya paingon sa gingharian sa langit. Mulutaw gyud nang imong pagkapariunda, Del. Ay, ako, ni anak ko.
Siya lang makita. Sugod na kita pangaji dong. Tana mo sa tubangan sa altar. Ikaw ang mango sa atong pag-ampo, ha, ma? Ha? Ay, ako na lamang, Dongdel. Si mama lang, yaya. Aliyah, Papa, kanuwa ka pa man mato. gabi sa giunsa na ako biyong ako mga mata. Uwa pa man siya ko pati og duka, Papa. Anya, ako ba nakita kami hayag ang tibok palibot din sa gawas? May gawas na lang ko. Akdol ang buwan. Dito sa amo, sa Cebu. Nindot kaayo kung mutakdol ang buwan. Kay magkasabot man dayon may nga mga silingan. Nga mga bata nga magduwa mig buwan-buwan. Di ba? Tuwig-tubig. Ay, kihidlaw ko yung tuwig ayon. Kibingaw ko sa among mga kaliwat. Nindot yun ay dito sa inyo, Papa? Oh, Aliyah. Nindot ang aligre. Dili parehas din nga grabe ang kamingaw tun kay wa kamay lang makita sa palibot. Kundi ang bagang kakahuyan. Labi na sa unahan ni ato gipuy-an. Kung mahangad ka, maury yung makita ang langit. Ngayon naabot ka man inindapita, Papa. Og naminyo kang mama nga o sa kalumat. Taas ang sugilanon, anak. Pasagdi lang. Kay usaon niya nini mga adlaw. Doon na niya titaas-taas ng panahon. Ako niya kang istoryahan. Nindot yung tanawin ang tibok palibot nga naigo sa danag sa takol sa buwan, no, Papa? Oh, Kano sa pa ka mo abot ang higayon? Nga makaadtusad mi sa dapit nga imong gigikanan, Papa. dili ko makatubang ni Ana Aliyah. Ambot ko ni itugot pa magkaha sa Ginoo. Ang kahayag sa buwan. Murag naghatag og pag-umpag laong, Papa. Maayog yun kayo yung pagkariwat sa mga buwan. Sa akong amahan, grabe kalig-on o balatian. Alugod lang nga, sayo siya nawa. Dili unta ko magdako nga kuwang sa edukasyon. Kung buhi palang unta si Papa, tingali, usan ako sa mga tao nga gihanggan sa tanan. Wa unta karoy Aliyah nga nagtubo nga puno sa kalisdanan ang tilawan. Sagdi lang, Papa. Ingon pa sa buwan, dili ta pagpakawa sa paglaom. Ato nang bawiun, hawason ta mo sa kalistanan. Ikaw, si Mama, ug ang ako mga igsuon, ug ang mga kaliwat na akong mga lumad. Tugnaw man. Tana, Papa. Manood na kita sa atong bahay. Kaya gitugnaw na ka. Bye. Bye ko, no. Payag naggusbat na di ay. Bye, maguna, Papa. Aliyah, anak. Sagdi lang ugusbat ang payag. Kaya nagpuyo, na may mga heart. Aliyah. Iampo ko, Papa. Iampo ko nga matuman ang tanan ako mga dam ko. Para makaduaw unya ka dito sa inyo sa Cebu. Haba, Papa. Kita Aliyah, ang tibuok na itong pamilya. Pagkadagang tao! O sige nga nga PDT, pagkadagang tao! Oh, Wow. syempre. Yes. Inila si Pauline. Dagan siyag mga inimbitar? Dili sila basta-basta. La, hapit ang oras. Ug sugda na ang kasal. Hapit na! Wa pa man si Pauline. Hapit na ang oras. Relax, she. Basig may nalanganan lang o gamay. Kasaro niya. Ang matag minuto kinahanglan nga taka niyag bili. Yes! Woo! Ano? Kagwapo sa may agaw. Mayaw na babae pa. Maragsikit sa ni Austria. Ito si... Pero, ang hayan kaya siya siyang gisulog. Guys, let's all get ready. Pila ka minutos na lang mag-start na, ha? Pero hangtod karon wa pa ang pride. Usa makay problema. Usa man kahay nahitabo. Hello? Can I talk to the groom? Pauline, usay problema. Hapit na ang oras. Let me talk to your brother.
Oh, yes, yes. Ay, di ba yan? Pila ka minutos na lang. Kuya? Kuya, tumaga si Pauline. Ha? Oh, niyang phone, oh. Oh. Hello, babe. Are you coming na? No, babe. Cause the game is over. Ha? Usay, Ganti-ganti katwiran. Magbayad ang may utang. babe? Stop calling me babe. Kay kung doon na may angayan nga mo sangpit na kong ingon ni Ana, kana mo ang tao nga tinuod yun na akong ikinahanglan. O tinuod nga love. Kinsa mo ay akong ubanan nga to sa kalipay dayon. Pauline, At least ako paghihapon ang madaugon. Nagtuo kang nalipay ko sa mong gisugat nga muna ko sa akong pagbalik dito sa Davao. Kipatubo ni mong akong sungay dahil kinsa karon mo paluhod na ko. Gatay. hello. Wait. Hello. Kuya? Kuya, doon na siya? Uy, Pauline nga moabot. Sulti sila. Uy, kasal nga mahitabo. Go! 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 Malas ka lang daw. Kay may balik ang tao nga tinuod na kung kimahal o gikinahanglan. Ugok. Bugo. Way makahimo sa pagpaluhod ni Pauline. Kawas lang kang Harry. DJ Lax Remix. Gaw, amping ha. Amping gaw. Dili pa oras aron. Mamiya ta din sa kalibutan gaw. Remember, wa pa mahuman ang atong gimbuhaton. Don't worry. Worried na ko gaw, perti worried kay ko gaw kay wa may pako ning atong sakyanan. Pero gusto man imong paluparon. Aron mahimutan ka, umukalma. Sige, pulihi kong drive. Kaya dili sa ko gusto nga pangitahan og bikil. Narbasis tanas permis luyo na to. Wa pa matapos sa kalibutan. Unsa na gayang gibuhat? Unsa man na gayang gibuhat? Unsa may sa kung anak kaya mamigi pa kang uwawan? Unsa? Dinigin makontak si kuya. Unsa may ako buhaton? Niya si mama sa ospital. Kinahanglan siyang mahibaaw. Pero dili na siya makontak. Ay, cool ka lang, ha? Day, relax. Kaya kung magpadala kita sa ato atensyon, dili ka na yun magkapanghuna-huna o tarong. Para ka, may baubag unsay angan ni mong buhatan. Walang giuntay na utang mahitabo ni mama. Kay simbak kong mapaga ng akong inahan tungod sa kabuang itong babaeng kundatan, ipaniguro ginako, yaya. Ngapuy-an ginako ang prisuhan. Ay, hilom ana inday chin, oy. Ayaw kong padunggan ni Ana, kay nakailamay ako nimo. Yaya, tinuod nga daghan kay kung kayo upos akong inahan. Tungod kay dili usara kay gayon nga ako napasakitan. Pero bisag unsaon pa man gyud, inahan gihapon ako siya. Magtuad-tuali man ang kalibutan, dili gyud malalis nga anak ko niya. O kay anak,
Kinahanglan paghihapon ako siyang panalipdan o ipanimaw sa mga tao nga magbuhat niyag dautan. I could kill that woman kung simba ko masugamakit sa kadaot ang akong inahan. Ay, gusto na lagi yung taon anay, Inday, okay? Ay, sa lubuga ang imuna-huna karon. Mintras madapan ni mo gamam, imo kagulingon, cool ka lang. Ha? Nakasabot ka ba? Naminaw ka na ko, Daishin? O, yaya. So, relax. Relax, ha, okay? Ipahuway sa paguna-huna og batik ng imuhag utak. Think positive. Kay dili madali-dalig tiklo ng imong inahan oy kay utrom sa nadautan. Ay, sorry, sino? Nabuhian, sorry. Hasta si Glenn, maglisod sa kong kontak. Gi-off-sad ang cellphone. Ay, makahuna-huna ra lagi tog kontak kay imong maguwang. Ato lamang huwaton god. Hain ka siya paingon sa yaya. Dili lang mo ta makahuna-huna sa pagbuhat og dautan si kuya. Dili lang kinunta. Pulos bayat na naibaw nga, nauwawan gid siya sa mga tao nga naibawas na hitabo. Mao nga, magkapaabot ka ta, nga mo kalmara si kuya. Ato lamang iampo, Inday. Nga dili lang tadagon sa yawa. Ang hugot nga pagtuos imong maguwang si Ginoo. Nakailang na bang kuya nimo? Makadiyos kit siya. Maong kuwang sa noong kus pagtuo nga magpadaog yun siya sa mga pagtintal unya sa yawa. O magpadaog sa iyang kahuyang. Kitawanon lang. Okay lang ginunta si kuya o si mama. Na. Ato ta sa chapel ng ospital na. Mag-ampo ta para sa kaayuhan si imong maguwang o inahan. Sulti lang niya, Kog. Asa ka gustong muhunong gaw, ha? Sulti lang gaw. Kung asa ang lapit nga labing mingaw nga maayong istabayan o maayong kanan. Ato ta dito pondo. Abi ni mo gaw. Bisan tudog nag-uul ko ba, pero sa laing bahin, nalipay ko ganiya nga, nakakita ni mo nga, mikaon yung kong tarong. Gigotom ko niya, dili ko mukaon. Sa unsang hinungdan. Tungod lang kay biktima ko ron sa pagpakauaw sa usa ka babae nga tigpakarolig doon. Angay ba din ako silutan ang ako kaugalingon? Pinaagi sa dili pagkaon, kay nasakitan ko. Nalipaghong ang akong naong at tubangan sa talang nalambong dito sa simbahan. Hell. Mula bay ragyapon ng isyo. Mahunog ra ang mga marites sa pagpabukad sila mga simot sa pagpulay kiskot sa kaparutan nga naangkon ni Wanderer nga charity vlogger. Mabawi raman niya na sa tarong na ito binuhatan. Ang pagpanaway niya sa mga hilabtanon o hugaw mga utok. Mapulihan raw niya na ang simpatiya. Paong sumaabot ng mga adlaw, humalin ni bagyo sa ko kinabuhi karon. Maako ragyapon ang simpatiya sa tanan. Sorry lang sa inyo nakita na akong pagbiya diha dito sa simbahan. Kaya ako lagi likayan ang daghang pangutana. Kumusta naman ka karon? Agaw? Gamay pahuway lang. Ug ipaniguro na ako nimo. Gabak to normal ra ang tanan. Unsa kay sunod nga mahitabo dito sa ato, no? Let them solve the problem. Kung giisip ang ganay nila nga problema ang gibuhat atong babayhan ng huway batasan. Wa pa ko'y plano nga mo kontak nila. Aron mangutana kung unsa na resulta sa gibuhat ni Pauline. So, wa gini masayop si Shane sa iyang gibate. Bisag nakigpis na siya ni Pauline. Pero, musolti magsadili itong imong manghod. Bao ko Kaya pagyapon niya ang pagduha-duha. O karon, niya ang resulta. Lasol yun sa bulsa ang positive thinker nga charity vlogger. That's life daw. Ikot anak gini kinabuhi. Adi niya, pawinaw ha. Dili man sa tanang higayon nga mahimo ra gyung nindot ang dagan sa positive thinker gaw. Dili gyapon siya makalikay sa mga sakit nga mga pagsuway.
Kay that's life. Mao ni kinabuhi. Sakto ba ko, Gaw? Correct. Oh. At least, lesson learned. Lesson learned, Gaw. Matod pa, lesson learned. LL na, Gaw. Lesson learned. LL. Oh. Lesson learned. Oh, Gaw. Mga beware sa mga paraygon og sobra katamis nga pahiyom. Thank you. Kay safe ra di ay si Mama Lord. Ay, pastilan, kaluparo nagkakaog dila pagkadungog nako ba nga. Ningon tong doktor ba nga nating tuori ta. Uy, kay okay ra ang mga vital signs ni mama ni ma. Tay basa. Ari sa tas imong giingon nga kaluparo ng imong dila kaniya. Usibuti mo ipasabot ana. Ay, katilaon ko ba sa naong sa lips na tong doktor ba? Gumikat sa sobrang kalipay siya pag-ingon nga, wala tayo hangay pagkabalakan sa kahimtang sa imong inahan. Ay, katilaon. unsa. Kau gyud yaya. Ay, Bitaw, siguro, no? uy. Buutan gyud kayo ang kinuon, no? Kayo gyud. Mao sa mga bugat nga pagsulay nga mo abot sa itong kinabuhi, dili dayon ta magpadaog. Di ta magpakawala sa paglaom. Tato mo na, yago mo na si madam. Madam? Ma. Shin. Yes, Ma. Love you, Ma. Si Del. Hain si Del. Wa pa mi kay pao, Ma. Wa pa gid siya mabalik sa kasi ang pagpiyak ganiya. Mabangon ako. Ayaw, Ma. Dam. Pangitaon ko ang akong anak. Dam. Papatuwa. Relax, relax. Tapos nito di ka karon. Ayaw, pagpadala ni mong damdamin, ha? Paway lang sa una. Relax lang ta. Relax sa ta. Ug atong hatagan o naghigayon si Dungdel nga makaam-am siya kaugalingon. Dili na ta magpadala sa atong kahadlo, okay? God is good. Dili kita niya pasagdan. Di pud pasagdan niya ang imong anak kay tao kadtong tarong. Pero, Ma, parehas na nga nabalakan ni Kuya. Pero, suwayan lang sa nato sa pagkatag og kalinaw sa atong huna-huna, ha? Dili ko magdugay din sa hospital, ha? Ay! Magdugay ko ta din, he? Siya lang itong dugayan din, he? Kung mo inyo na ang doktor nga, okay na ka, nga mo, chill out na ka, check out di ay. Mamauli na tao, ay! Kaya pagkakapo, yung tao, boy, aning ospital, madam! Okay, Gaw. Dasig lang kita, Gaw. Dasig lang. WN. No? WN? What's next? Amaw, magagaw. Pagkatawa talaga, Gaw. Dasig ka ba? First flight sa aeroplano, ugma. Musakay ta. Kay gusto na ko nga makabalik dayon sa Davao. Ha? Okay ka lang? Gusto ka nga musayaw ko si mga tubangan? Araw ka mo tuo nga okay ra ko? Muna tag sunbeams dancer, ana. Agaw sa doon. Klaro ba? Seryoso ba? Wala na imong kabalaka. Wag tanga na, kay wagi problema. Tumani lang ko nga makalarga ta ugma. O pwede ra, nga magpabilin ka kung gibati nimo nga dili pa ka gusto mo balik dito. Lo, nabuang na day ko. Unsa? Ha? Di ka maganin ako biyaan. Bisan pa sa mga kagmayng problema nga muhadla ni mo. Unya magtuon na noon ka, nga okay ra kay kag wa ko uban nimo sa imong plano nga mobiya dinhi ugma kay mobalik sa Davao. Salamat ka. Naibaw ko. Kaya kadtong dapita ra ang dako jud kayog matampo aron maulian ang kabugat sa imong dughan karon. Maong sige. Mangandam ta alang sa tong flight ugma.
Ma, please. Ma, ayaw pagkilak. Take good care of your heart. Kay kinsa ba'y naghilak? Ay, nay, oh. Basa sa luha imong aping, oh. Ang imong maguwang. Unsa na kahay na itapuros imong maguwang. Oh, ma, ang imong cellphone, nag-ring. Kuha sa akong bag. Pagdali. Oh, yara ma. Kinsa ka ni nga. Wa man ma-store ining akong cellphone kining numero, ha? Hello? Kumusta social climber, ha? Kinsa ni? Ingon ka na kadaling malimot sa imo untang umaggaron. Pulin? Ambi ba? Hoy, banyaga! Hain ka, ha? Pakita na ko! Pakita na ko, mananak! Naichin? Nasa ka ay? May dako man yung mga tingag. Ayaw pag tinalawan. Kung usa man mo sa kung magawang hinungdan nga imo siyang ipakauwawan, at tubanga siya animala ka. Nanong ingon man ini ka ka-traidor, ha? Imo ming ipasud sa imong laang. Ngunay angin ninyo. Kay wa mo'y mapili. Unsa? You're a shit. Labaw ka pa! Wa kay uwaw kung natana ka. Pakita na ko. Pakita na ko! Hello? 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 Hey! Wa na salbahis. Day! Watch out! Ay! Kang mama ni mo ka ng cellphone, ha? Tingalig mo ka nagbalabay! Be, pag-inom og tubig, be. Madam, inom sa og tubig, madam. Kuha sa ding usa ka baso inday siya. Okay. Namuha nagmaayog ibahag nawang. Kung intawon amping intawon ka mo. Hibaw ininyo nga traidor ang dugo kun musaka na. Mao relax. Ako lang kinunta siya masugatan. Gusto na unta na akong ama ng akong kaugalingon sa paglubong na lang unta sa kalimot sa nahitabo karon. Pero nanangkel gid ang buang. Ang ako pag yung inahanang yang hilabdan. Ha? Maong iampo lang niya. Nga dili lang ginunta magkasugat ang among mga dan kay ako gisyang paninglan. Hoy. Yang huso na day. Hiyag yung ginganlan ko. Social climber. Kanahang dako. Ganong nakaingon siya ni Ana. Ay, tingali patugdo na siya nabantayan, madam. Walang tingali mo matuyo ba? Pero klaro tingali kaayo niya nga nalipay ka nga nagkasinabot na sila si Dong Del tungod kay doon na kay tumong. Ano ba? Iya tingali na matngunan nga lipay yung kaayo ka nga sila yung duha si Dong Del tungod kay may pangarap man ka nga mabahin yun ni Dong Del ang ilang kayamanan. Paranoid. Ay, hindi siya papaminawa ko, ha. Dili man gyud nato mahibaw ang panahon na. Sa dili lang nato damhon, itugot man sa noos kapalaran nga, hain tong gusto na tong ligayan, mausap na ato ang masugatan. Maong tambag nako ni mo na, pugong lang gyud, okay? Ayaw gisugal lagi buwag, og maoy atong yabang. Pero ako'y hatagan og higayon sa kapalaran nga makakita niya. Bisag na apas at tubangan sa publiko. Ako gid siyang pailon. Uy, intawon! Pagmatmon ka mo ni anang inyo mga bahad, oy! Ayaw ginyog itugot nga maabot ka na sa dunggan sa ubang mga tao nga maayo lang sa atubangan aron dili mo makiha og grave threat. Gala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubo sa direksyon ni Jennifer Dato Minius. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Caring. Dalit kani news sa RMN Drama.